na kita karon nagsaulo alang sa ika-50 Golden Wedding Anniversary. Kamo mo'y mga imahi, example diha sa katilingban, unsa di ay ang sakramento sa kaminyoon. Kaya nga naman, ang sakramento sa kaminyoon, covenant, inyong kasabutan dili sa pari kung dili sa Ginoo. Nga kamo misaad duha. Sa kahumugaway kapitos, sa sakit ug sa maayong pagnawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanamo. Ug kana dayag kayo sa inyong kinabuhi. Ang inyo ang pagpuyo muna'y the highest form of love, agape. Munang sa itong ebanghelyo nga gibasa karon, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto siyang higala maong pagpakamatay alang kaniya. Anaa ang pagsakripisyo matag usa. Wala na gilantaw ang kaugalingon, kung dili diha sa kayuhan, sa bana o rasawa, ilabi na diha sa pamilya. Ug kana mo'y tinuod nga gugma. Salamat nga naabot mo sa nyan sa 50 years. O ginaot nga tatagan mo og nakapagatuigan og piskay sa lawas. Ay pa, happy 50 wedding anniversary. Daghang salamat sa sakripisyo nga imong gihatag diri namo. Bisan sa tong ka pobrehon. Nakahuman rami tanan sa pag-eskwela. Once again, daghang salamat sa tanan nga tabang diri sa moa. Ako marami sa pag-eskwela, sa akong mga igsoon, sa tong kawadon, sa akong pamilya. Happy 50th wedding anniversary, Papa Upong and Mama Silay. Maog pa, happy 50th anniversary, no? Daghang salamat man, no, sa inyong mga sakripisyo na imong gihatag namo ninyo namo sa una. Pa ugma, magpasalamat ra pud ko og dako nga niabot mo ang mga tuiga og sa mga ni suporta. Daghang salamat. Ma, happy anniversary. Daghang salamat sa imong gihatag nga gugma o pag giya namo nga imong mga anak. Daghang salamat. Happy 50th wedding anniversary, Mama Silay ug Papa Upong, no. Daghang kayong salamat sa inyong kamaayo, sa igsoon sa akong asawa, sa ilang mga kamaayo pag maglawat sa kuano. Unta tagan pa mo laas pang kinabuhi sa atong Ginoo para kahatag pa mo serbisyo uban. Ma, Pa, happy 50th anniversary. Salamat sa tanan-tanan sa gugma nga inyong gihatag sa amo, sa pagpahuman amo tanan og eskwela. Dili mi maabot sa punto nga na nahimo ming professional tungod sa inyo. Katulang daghan kayong salamat. Mama Silay, Papa Upong, happy 50th anniversary ninyong duha. Pa, salamat sa inyong pagdawat nako sa inyo, ha. Nga inyo pong gidawat isip binalay sa inyong pamilya. Salamat kayo sa inyong pagpangimangno kanamo kanunay sa mga maayong buhat na minatarong sa pagsulod sa usa ka minyoon, labi na sa among pag-agak sa among mga anak.
mabadlong namo sa maayong pamatasan ang among mga anak. Salamat kaninyo, Mapa. Hi, Nanay Silay, Tatay Opong. Happy 50th anniversary. Congrats. Hi, Lalo. Happy 50th anniversary. Congrats. Love you.